No? Hindi pag-umpisa ng pare. Kaya matod pa nila, ano ba kung mga Katoliko, mag-umpisa ng pare? Nga ka ng pare, tao raman na. Oh. Nga, kada mga laing reliyon, magamit na ba sila ang Biblia? Diba? Sa mga sister, gamit Biblia na. Okay. Ila gamiton ang naa sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 7. Ang Biblia nagingon, walay tao nga makapasaylo sa sala. Gawa sa Diyos na. Tama na? Sige nga Biblia. Walay tao nga makapasaylo sa sala. Gawa sa Diyos lamang. Yan, ano ka mga Katoliko? Kung isa mong pari, nakarapali tao naman na. Wala ilan. Hindi na ba ang doktrina may tungkol na ni Kumpisan? Dili na ba ang mga naik na mga isawayan? Uban ko na kung mga higaw ng Katoliko, mga wala kayo simba-simba, ang uban ko, isang kupari, usa, di ba? Ang uban sa dali, mga kauban na ito ba? Sige paminaw dito, mga Katoliko, sa dilaw, manaway ba? Kung isang kalipat ni Pader, na akalang pari, utro, mas lang makakasala. Sa ito pa, dili na diya yung mga naik ng liyon, muoy mo sa wayani, hasta sa lilipupang mga Katoliko, maway simba-simba, manaway simba pari. Di ba? Mo na madagang kitang tudluan na may gatuo ko mga lain na linor mga atong tudluan hasta sa dining mga naa sa sulod sa simbahan ang nasa akong tudluan kay daghan kayong gada sa nga Katoliko pero kasing-kasing nila protestante kayo kasing-kasing ang uban ningon anong simba ka man ko eh importante sultan tas balay ang ulan ta okay na o di ba mo na kung yung prinsipyo mo na may sobra niya mingon malay reliyon ngano mo kumpisan ko pare nga pare tao naman na naaman sa Marcos 2:7 nga walay tao nga makapasaylo sa sala gawa sa Diyos naman na mga isuon na nila gamiton nga mga teksto sa laing na nila kunya doon na pa ilahin nila gamiton sa Salmo 32:5 kung sa may nabasa na ito Salmo 32:5 diyan si David na katapos sa hari sa Old Testament. Diyan si David, nakasala si David. Dito may kumpisma sa Ginoo si David. Wala mo kumpisa si David dito sa Ginoo. Wala mo kumpisa sa Ginoo sa David. Kung siya mabasa din sa Biblia, Salmo 32:5, ningon si David, ako miila sa akong sala nga kanimo. O ang akong kadautan o ang akong sala, akong gisugid kanimo o Ginoo. Asa misugid si David sa sala sa Ginoo pare. Sa Ginoo na ano ka mo Katoliko ato misugid pare. Diba? O na kada nga tuwa ka teksto nga gamiton sa laing reliyon. Kung dili ta matubag mo ini sigon, lagmit wala ta sa amin. Mo na importante kita mga Katoliko magtuon kita og Biblia. Maminaw tas mga Katolik Bible study. Maminaw tag mga seminar sa Katoliko para daghan kang makakunas pagtulong sa simbahan. Pero kung sa may ato pagkakan, ato nito agon. Mga isuon, kini din pagkumpisa nato sa pare. Kini pagkumpisa nato sa pare. Biblikal na gini mga isuon. Biblikal. Kung ingon gani ka biblikal, naa na gini ka siya sa Biblia. Amen. Naa na gini sa Biblia. Mo na ibot pasabot biblikal. Naa sa balaan kasulatan. Kunya, ato pasahon, atong dusog din mabasa ang Hosea Kapitulo 7. Ato na ilong pagpapin. Ato na ilong pagpapin. Suba. Hosea Kapitulo 7, versikulo 19. Ato basahon na. Diyan si Akan nakasala sa Ginoo. Kay si Akan malaigsuon, nakakita man siya og panapton, wala niya di sulti ngadto sa nagiya niini. Diyan ni gitaguan. Diyan nakasala si Akan, miingon si Akan. Nagigwao siya kan unsaon man ni nako nga nakasala ko sa Ginoo. Pero ang sa gibuhat niya kan mga igsoon, si Akan miadto kang Hosea nga usa ka parit mga igsoon. Mabasa na sa Hosea 7:19 nga diha nakasala si Akan, misugid si Akan sa iyang sala ngadto sa Ginoo. Pero kung sa gibuhat niya kan, ingon si Akan, David ay Hosea nakasala ko sa Ginoo, pero kung sa ingon ni Hosea, Akan, kaya nakasala man ka sa Ginoo, isugid ang imong sala at ubama sa Ginoo, pero din niniagi ka nako. Nawa? Kung sa mabasa di sa Hosea 7:19, si Akan diin siya misugid siyang sala.
dito sa Ginoo. Pero di niya gipaagi mga igsoon dito sa iyang pininiyaran na mausi Josue mga igsoon. Na di dinas Biblia mga igala. Josue City 19 arihan nakasa siakan dito siya misugid sa iyang sala sa Ginoo. Pero dito niya gipaagi kang Josue mga igsoon. Muna ngano kita ang mga Katoliko kung makasala ta adto gyud nato isugid ngadto sa mga pari. Kay kanang pagsugid nato sa mga pari, mao din may pagsugid nato sa Ginoo. Amen. Kana pagingon dili brother, direct to God rata. Kana ding rimong na direct to God, adto din na iagi di sa kaparian. Di ba may mabasa sa Josue City 19? Nga niingon dito si Akan, animo si Josue nga isugid ang imong sala. Akan ato ba mas Ginoo pero di niagi nako. Nya kana day si Josue mga igsoon kung basahon ang Biblia, pare ni na siya mahigala. Pare. Mabasa na sa Zacarias kapitulo 3, versikulo 1 mga higala. Nya napailaing teksto. Naa sa 2 Samuel kapitulo 12, versikulo 12 ngadto 13. Suwatin niyo. Ato mga whiteboard ng papel, mama na sa suwat. Mo na mga igsoon na importante sa atong Catholic Bible Study, mas may bagna kita bulletin, papel para atong isuwat ba no? Para dili nato makalimutan sa kulit na nato. No? Saya kita dapat ikot ulan na magbuo sa Biblia. Pero atos mga kajugan, Allah dinagtagay, di ba? Ya, tanaw ko mga sa pareho mga salida na mo na importante gyud na basa kita Biblia, kita pa tinapulan. Amen. Zacarias 3:1 sister. Unya, mula pag-ilayin teksto. 2 Samuel kapitulo 12, versikulo 12-13. Dihang nakasal si David. Kasi sa akin David mga higala. Tatong nanak mo si David. Dia tidur ko, asawa. Ba? Asawa? Nangabit si David. Dihang nakasal si David mga higala. Iwa siya kasapot sa lima. Ako siya si David. Pero sa ikuha ni David, si David misugid sa iyang sala ngadto asaman dito kang Natan. Kini si Natan usa ka pinayalan sa Ginoo, ministro sa Ginoo si Natan. Si David miingon ngadto ka Natan, kay ministro ka man sa Ginoo, nakasala ako sa Ginoo. Sige mo ni Natan, sige David, isugid ang imong sala dinhi atubangan ka nako. Asa isugid ang sala ni David? Atubangan ni Natan. O isugid ayon si David sa iyang sala ngadto ka Natan. O miingon ni si Natan, David, gipasaylo na ang imong sala sa Ginoo. Kinsa gipasaylo sa sala? Ang Ginoo. Pero di inyo isugid dito ka Natan. Mao na nga kana din atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa mga piniyalan ng mga pare. Biblical dahil mga igsoon. Amen. Biblical. Mao na kamo ayaw